si Malang Helen eh. Hi, good morning. Salamat Lord. Salamat dahil sila buhay dyan sa kudalis. Ang servisyo. Super ko bawon. Bawon sa mga bata. Ito ko og manok. Kalau tak nak sembilan bulan. Fried chicken nagluto nila. Gaawi lang sila ng gabi sa lina ang bami gabi. Salamat po sa ikaw nakadakog bami gabi sa bahay ang mga ako. A few moments later. Kuan ubod sa butong. Baka mahaog ang niwang nga manok. Ubod sa butong. Sa butong. Morning. Sa kanan, tagawat o mga naog o mga alaga. Tanan, labi na Ma'am Lini Ayok. Morning Ma'am, salamat sa kanyang pagbigay. Ma'am Jerry Ulrich. O Ma'am, hapit na sa magkita. Apay bulanghoy sa bahay. Apay bulanghoy, tagana nimo. Alisan makain mo, kinilaw, isda. Ingani ko daan eh. Napagos mga baon, mga bata. Mga nagtutok tissue. Ilang spoon. Sige sa taghap, morning. Ngayong Dominguez, diya sa Cebu, basta. Diya sa Davao, Davao, ang kanan. Hindi na makabalo. Hindi na orada kanyiti, kaliti, good morning. O labi na ni Nurse and family sa Korea. Morning, ya. Sa Higso. Yung diningan ko ano sa mga alaga. Pag-Pilipin.
Busan ng tanan. Diyan, gusto ni. Phone. Mga phone. Kapag nangutan na ay linti yung gabi na asa ko ng spiri nagsaka. Tapos ang isuon. Pakita ko pang vlog kasi dito sa munting lupa. Sa magdaong. Sabi ko nito nabili tatluan na. Tapos dito. Dahil sila may mag-iba na ito. Naman lang sa mga pakampo. Ang tamaw sa spiri. Tapos mo rin grasya. Ito yung grasya. Along. Ayan ah. A few moments later. Pagsaka na ho, nangilabhan karon to ah. Nagkaroon ng adlaw gahapon haring pamilyon karon gahapon. Pamilyon naman eh, pwede malibon sa ho. Ini taman, ini taman. Wala naman eh. Parang pala sigat langit. Hindi ako manigo gani. A few moments later. Madu kayo rin ni Uwan. Gunahan.
Sundang di ay. Mapalis, maingon naghang. Maingon nagagaw nga. Away ko no. Tog. Hindi na lang mag-50 city, di ko matugog palis. Sampag na ako ibati. Di ko makatugog. Di ko mag... Unahan yung grahe kay Juan. A few moments later. Karong kalis ka ito naman, nagpweto ko o kuan, amarong nga isda. Mag-isa ko gulay, palis sa itong isda, sudan sa mga bata, mga akong nila. Hapon ako o buntag magluto. Kaya kabawan na ugtog. Ugtog din na magluto, kaya hindi na ito buntag paghapon. Dito ang hapon lagi magluto kay ano naman sila man hapon. Batang gamay giniling, lamas, kuan, batong gamay o basa. Ang taong partner ni sa pinilitong isda. Sari. Sedas mga bata. Hapon. Sari. Sedas mga bata. Hapon.